Gipahinumduman ni Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte si Presidente Bongbong Marcos Jr. nga dili siya mahimong presidente kung dili tungod kang Vice President Sara Duterte. Kini ang pamahayag ni Congressman Pulong human sa gisulti ni PBBM nga wala siya gimahayan sa ilang tandem ni VP Sara niadtong 2022 election. Gipunto sa kongresista nga dayag ug tataw nga ang kadaugan ni Marcos dili tungod sa iyang apelyido kundi tungod sa suporta nga gipaabot sa katawhan kang VP Sara. Inay matud pa nga kabalakan ni PBBM kung kinsa ang dili mo papa sa iyang ligasiya, angay matud pang iyang sutaon kung unsang ligasiya ang mahinungduman sa katawhan ug dili ang iyang mga gipamulong slogans ug mga pagpahulagway. Sa katapusan, gipunto sa kongresista nga dili ang standing ovation sa batasan ang magdetermina kung malampuson ang usa ka presidente kung dili ang katawhang Pilipino nga hangtod karon giingon nagpaabot gihapon og kabag-uhan nga gisaad ni PBBM niadtong 2022. RMN